limited. Asa tuwa nga to dito, wala na. Radiator yung dipinsan yun, kaya mo ganay. Bos lah na. Awak na yun. Gusto dito kayo na radiator pa ano pa. Diri. Diri oh, kabungon sa nga rin. No, diri na siya mo kuan. Oh, Ari. Ari na siya, ari. Ako mo ana mako dire kay bilin sa dire. Teng, punin na gamay dito ngay. Teng, tanggo sana. Patang-patang na no, makabulho pa man re. Ari dia. Oh, dia. Ari dito. Ari mangguko. Hindi yun mo kalimtan ako apelido kay Ari mangguko. Asa ka paingon Ari lagi po. Waktu kada ron. Ngayog na ron pilo di re dulo ni ron. Ano to ni ron, lapos ni nga tunahan. Pag makalata Ari, okay ma? Wala ka. Ari na, mabot Ari. Ari na sumura. Pati ko ng pastor Sam, parang makuha na yung sisi, maina. Bantu kami Pastor Sap. Mantapan. Atras lagi na siya para makita na natin. Oh. Ayaw, ayaw, runtang nga. Ayaw, runtang nga. Ano yung giting ka sa radiator? Wala yan, yung direktaro. Ayahay pas pulis. Talero lagi kayo. Ayahay pas pulis. Ubra pas tao. Nagruyot ko pas kalabaw. Hanger mo lubot. Hanger na to. Hindi mo dyan mayo iguruyon daan. Nigugong na una ka na magruyon. Di mo kahigo, kung makasutikot ka, target di ka target. Naloog yung kuha no? Di pas. Sina? Pas. Ang pikas ligid pa sa ato target diri ha. Yung higpit yung pikas ligid dito. Sa may nangilap. Dire kilid. Kanang giatian, kanang giatian. Oh, dito jud siguro na pikas ligid tanda dito. Oh. Ini lang. Oh, kana target na. Wala no.
Nga kuno imong makina. Natulog ko? Bisa. Sako. Ang guna sa pas. Kuan guro na pas adiya apa? Tunduk. Tunduk na ni sa. Tunduk sa lapok. Mahukas niya. Ano ka target niya? Saan ba? Labangsa, unang disakay. Pas, ready. Agis ako, ag. Kasi kung gusto, itaw ko yung strap.